Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Naagi tao nga natagaan og kapasidad nga makakitag dili makita sa ordinaryo nga tao. Ambot ug sa uban okay ba kaha? Pero sa ako sagol siya kay naiusahay di malikayan nga mao hinoy-hinungdan sa di masabtan nga panghitabo. Ako di ay si Biloy, 35 anyos, ug tubo nga taga Mindanao. Mipadala ko sa inyo kabahin sa akong nasulayan nga kahadlok ug kabahin kini sa akong na-encounter dihang naapa ko sa serbisyo. Usa di ko ka-responder kung naay kalamidad, mapasunog, linog, bagyo, o naay mamatay, o naay maski manganak. Trabaho na nako. Kay usa di ko ka-driver sa ambulansya. Kini akong i-share kay katud ining magduha ka tuig pa ko sa serbisyo. Nasulayan ako ang makahadlok na hitabo sa ako. Wa jud ko magdahom nga mahitabo ni sa ako ug nikalit lang nga makakita og dili ingon nato o mga tao wala na sa kalibutan. Ang una na kong encounter dihang ni-drive ko sa karaan nga ambulansya sa munisipyo. Dili lang na ako istorya kung asa aron usab sa seguridad. Alas 10 na to sa gabi dihang naghatod ko sa usa ka giatake daw sa kasing-kasing. Usa ni katiguang uban sa tagtungod niini padung mi sa ospital. Syempre di gyud ko magparatol-ratol kay ako anang trabaho ang serbisyo. Nadala gyud na ako sila sa ospital ug kusog pud kaayo ko atong nagpadagan kay gasirin man ko ug mingaw sa dangdalan na atong orasa. Uban din ako akong kauban, nganlan lang nato og Rudy. Dihang naabot na mi didto sa may hospital, gilahos gyudayon sa ER ang akong sakay o gikuha kini sa mga personnel sa hospital. Miingon ang katong tagtungod nga gidalan na daw nila sa sulod ang ilang masakiton nga papa ug nangayo sila pasalamat diri sa ako kay nakaabot pa gyud daw. Syempre ako lipay pud ko kay nakasalbar ko og kinabuhi tungod sa akong pagpangserbisyo. Dihang nagka-okay na mi atong pamilya, nakadesider na mi ato ni Rudy nga mupauli na. Sa among pagpauli na ato, kuyo nga akong partner nga si Rudy, miingon ko sa iya nga mamauli na mi aron mupahuway ug siya igor ang magpa-drop sa ilaha. Gilabay na mo ang highway. Gibaybay na mo ang highway atong orasa, pasado alas 12 na to sa tungang gabi. Sa akong pag-drive, kalit lang misigpat sa akong mata ang hindaanan sa luyo sa may sakyanan. Nahibulong ko nga nagburot man. Bilingi ko sa likod, apan wala raman di ay. Pero igtanaw na ko sa may samin sa sakyanan, nganong nagburot man. Miingon pa ko kang Rudy nga, wala kay na matikdan gaw. Miyana rapod siya nga, unsam daw ako ang pasabot. Miingon ko nga, kanang sa likod good sa ambulance bed, naigahigda gitabunan. Ay sige binuang diya Biloy, kabiin na biya ha, bag ni Rudy nga dala kahadlok. Gibaliwala na lang to nako kay basin bunga rato sa akong kaduka, kay unsa na pud gud tong orasa. Nagpa-drop ra si Biloy sa ilaha ato ug ako milahos ko sa munisipyo aron parking sa ambulansya. Kay panggabi man ko nga driver ug para pud adto na lang ko pahuway. Sa pagnaog ni Rudy, nakita na ko siyang naong nga murag wa siya siyang hunahuna. Wala pud ko kasabot nganong mura siya gadali-dali og naog. Gitawag pagali nako siya, apan wala siya nanumbaling. Gingnan pagali nako hatagan nako siya og pang snack, apan wa jud kini mulingi. Sa akong pag-drive na ato padung nas munisipyo, mikalit og tingog ang ako ang cellphone ug naa kini message nga nadawat ug ako kining gibasa. Biloy nganong naa makaysakay sa ambulansya sa likod, gitawag paunta tika. Pero kusog kayo kapadagan. Mao ni ang mensahe gikan kang Rudy. Nakapangutana ko nganong ingon ani ay hang gi-text nako. Nahibong pud ko nga sa akong pag-drive, nakabantay ko nga dugay kaayo kong naabot sa munisipyo. Nakaganiha raman tato nako gidrop si Rudy sa ilaha. Nakabantay na lang ko nga gasigi ko og balik-balik sa lugar sa ako ang giagian. Sa pagbasa nako sa ikaduhang mensahe, miingon si Rudy nga
Lantawan na diha kay naalig kay kuyog og sakay. Mikalit ko og brake sa akong gidriban ug miginhawa ko og lawom. Wa na ko kasabot sa akong gibati. Mikulba nagsugod akong dughan ug namugnaw ang akong lawas ato. Murag wa ko sa akong hunahuna ug nagduda ko magilamat siguro na jud ko. Kay nagbalik-balik naman ko sa akong giagian kung diin ko nagdrive kaganiha. Naminaw ko sa palibot ug hilom kini. Pero dako na kong kakurat. Dihang paglingi na ko sa may likod. Naay gahigda sa ambulance bed. Lalaki kini og edad-edara na. Kung gipaspasan pa lang unta to og drive, mabuhi pa man unta ko ba? Bundak na tingog ug maunay akong nadunggan sa lalaki nga may istorya sa likod sa may ambulansya. Namugnaw ko pag-ayo og nganong nakaingon siya ato. Imahay ba ko niya o kinsa ka iyang gipasabot? Milingi kini og siga kayo ihang mata ug suko kayo ihang naw nga nagtan-aw sa atubangan. Ako ang gilingi sa samin sa may likod ug mituskig ang akong lawas pagkakita sa iyang naong ug nanglimbawt pag-ayo akong balahibo na ato. Kakurog na akong lawas pagkakita nako niya. Wala ko hibaloon siya akong buhaton atong orasa ug nakadungog na lang ko nga iyang gihapak ang bintana sulod sa ambulansya. Murag suko jud kaayo siya. Bitan-aw na lang ko sa rosaryuhan ato ug mihikap ko niini. Nag-uyog-uyog na ang ambulansya ug murag suko jud kaayo nga kusog kaayo ang iyang pagkauyog. Perti na kong hadlukan na gyud ato ug gusto na kayo kong mangayo og tabang. Pero kalit lang napaw ang akong panan-aw ug kalit lang ko nakapamati. Nga naay nagsigi og tuktok nga kusog kaayo sulod sa ambulansya. Mga tao kini. Perti nilang uyog ug hapak sa ambulansya para lang daw ko makamata. Ilang giingon nga nakatuog daw ko og di-parking ko sa kilid sa usa ka balay. Nahibong sila ato nga alas 3 pa daw sa kadlawon. Nipakalit lang og parking sa kilid ang ambulansya ug nagsiga pa kini. Milili ang tag-iya nga duol sa balay sa akong naparkingan ug iya daw kong nakita nga natulog daw ko sulod sa ambulansya nga nakasirado man tanan. Ug delikado jud kaayo kini. Ug wala pa ko mapukaw ato. Siguro giurom na ko ato sulod sa sakyanan. Apan sa tinuod, wala gid sila masayod ug wala sad sila makahibalo kung say nahitabo nako. Wala ko mostorya nila ug gipalabas na lang nako nga niidlip jud ko tungod sa kaduka nako. Pero dakong misteryo nako ang kadtong lalaki nga mipakita nako sulod sa ambulansya ug nganong suko kaayo siya nga nagstorya. Wala ko kahibalo kung kinsa kadto ug si kinsa pod ang buot niyang ipasabot nga driver sa iyang gikalagutan. Pagkaugma ana sa gabi nagkita mi ni Rudy og mistorya ko niya kabahin sa nahitabo nako niaging kadlawon. Ug wala siya makatuo nga naingon ato ko. Binaog na lang daw siya ato kay tungod po daw sa kahadlok. Kay ang lalaki nga nakasulod sa ambulansya mao kadto ang gihato daw nila niaging buwan. Wala madala sa akong karilibo nga si Bubit. Day off ko atong adlaw nga nadala to nila daw ug wala gyud madala og dali kay si Bubit dugay kaayo nakahatod sa ospital. Nakaila gyud si Rudy sa naong sa maong lalaki. Ay mitabang man siya pag-alsa niini paingon sa ospital. Pero dead on arrival na kini. Mo sigurong niuban to pagbalik namo kay mausad to ang ambulansya nga ihang gisakyan. Naalaan ra siguro ko ato nga ako ang driver nga nag-drive dihang niadto na siya sa ospital. Sukad ato nga panghitabo. Pirmi jud ko nga on time na mo responde kay di ko gusto maparihas kang Bubit nga gidumtan og kalag. Giistoryahan po na ako si Bubit kabahin sa akong nahitabo ug di siya motuo gid nako ug di pud niya sala daw nga naingon ato. Miingon na lang ko nga padagkuta na lang to ang maong lalaki nga nasuko. Nga wala day siya madali, may hinungdan-hinungon nga namatay siya. Ug wala po ko kabalo, ug gadugay-dugay basad gyud si Bubit sa pagdrive ato. Human sa pagdagkot ni Bubit sa simbahan, wala na mo pakita ang lalaki nga misakay sa ambulansya nga karaan. Naiusahay na ako'y makita nga lain-lain nga musakay. Pero ako na lang gibaliwala, kaya magpadala ko, basin maoy no hinungdan sa akong pagkadisgrasya.
Daghan po kong experience ng kabahin sa ambulansya nga akong gidriban. Inilang usa nga akong i-share ninyo ka istoryang kahidlukan. Ug diri na lang kutob. Ug daghang salamat sa inyong pagbasa ug pagpaminaw. Daghang salamat ug pag-amping kitang tanan.